O karon sa sumpay ni atong sugilanon nga naguluhan. Judas Redentor! Nara sa mga dapli nga to. May kapaulian. Mao na. Ato na tumanon, bro. Parehas mong ginito mo. Kung mao ka na, himuon ta ng panaan nga angay ginatong tumanon. Lovely anak, wa ba maghapdos ang imuhang tiyan? Wa ka gutom, ah? Kinahanglan magagawas na rin ni Mami. Pero unsaon? Nakakita bitaw ka sa aton himutangan. Wa ko masayod kung nganong niya ay mga rihas ang aton himutangan. Kung prisuhan. Pero nganong wa may lain. Mura naman nagbinugtong. Bisag hain pa ta. Wa na naibili para nako. Ang niasa kong unahuna mao nga, makagawas ta. Kaya dili ko musugot sa plano agtong demonyong mayor. Nga iyatang padunuto din niya. Ining iyang gibuhat karon. Di na gid na ako sa pasayloon. Panahon na aron sa masilutan sa kangilan sa iyang binuhatan. Unsa magining nahitabo nato? Bunga ni sa sayop ni mong pagpili sa nahimo na mong amahan, Mami. Gusto ka, Lovely. Gusto ka. Karon pa ko magbasol nga nung gipugos na ko siya sa pagpakasal nako. Maulagi na. Huwag ayaw sa buwan. Kung mamugos kang tao nga way gusto niya. Pero may di na magkatabang na to ang pagbasol. Na nang imong giingon doon. Ang akong gusto karon nga makakita tao paagi ka makagawas din. Mami. Mga tono ba? Nagpaingon nga ni. Kinsa man ka na? Kinsa man ka? Usa lang sa mga trabante ni Mayor, ma'am. Unsa imong tuyo? Nagdahin ng inyong pagkaon. Okay. Salamat ha. Kawata lang rin sa window frame, ma'am. Sige. Naasay tubig? Yeah. Inday! Pareho kong sunod ang tubig. Si Inday. Ni Ara, Inday. Watan, ma'am. Salamat. Salamat di kaayo ha. Gusto gi mong magalis sa lisod? Hoy! Mami, relax. Ayaw kasuki si Inday. Kay gusto na iyang gisulti. Kita mo'y nagtukbo ni Daddy aron maingon ini atong kahimtang. Ay, tinungkod gihid ka na. Kaya kung dili pa lang ka mo mga abusada, ha? Makatilaw ka mo na inang sitwasyon na. Nakahayahay sa inyong kahimtang uban ni Mayor. Ay, pastilan. Pinangga ko kaayo mo niya. Labi na ikaw, di lable. Loyo sa imo mga sala. Siya lang may gibuhat ni Mayor, ha? Gipabalik ka niya sa inyo. Hain kung ako pakahay na muta sa dapit ni Mayor. Uy, asa na yung kapasaylua. Mawa'y pagkaingnon. Ay, nirisi ni mo. Ninyo. Hilom, oy, manadap! Pahawa! Sakit. Uy, ala, dili lalim na. Laya, salbahes! Traidor! Ayun na pakita pa din eh! Ay, wala na kang may mahimo, okay? Wala'y laing suguon si Sir sa pagpaan din eh. Kondile, ako ra o kini si Jimboy. Lupad ka mo sa impyerno! Ay, dili ko, ay! Kainit ora dito, impyerno! Ma! Ay, aray! Mami. Papahawaan ang mananap! Papahawaan na! Dili ko gusto mo tanaw sa naong anak! Me loves, kanus abot ang mamalik dito sa imong gibutangan sa imong asawa ug anak. Dili na. Unsa? Ug nga naman? I insist nga dadagi ko balik dito. Kay wa pa ko matagbaw sa pagsungog atong hungog nga Rosana. Gusto kong mamatay siya sa inggit para makabaws ko. Katanaw ra gud ning akong naong ug bukton. Napuno sa kinaorasan ug bunog. Unya dili ko nimo pabaslon. Ha! Adios, gusto na kong magselos. Ayaw gyud kog duwai anang kinaiya kay maguba gyud. Ha? Klaruhan ta lang kang daan. Dili gyud ko gusto babaeng si Lusa. Hasol, samok,
Labad sa o. Og niya pa. Dili ko gusto babae nga demanding. Klaro ba? Okay, maumanggod ka. Di, okay. Timanan ko na. Maayo. Pagkawa ko magdahom. Wagin ko magdahom nga makahimog traidor si Inday nato. Bisag ako marati makatuo, mami. Kitug ka na sa dais siyang sungay. Nagabisyon tingali nga makwartahan. Maong nagpapapel. Yawa ra ba yun ning kwarta? Kasagaran rabas mga pobre, mga tugbaw ra kaig mga pangandoy. Dili na mahadlok ang mubaligya sa ilang kalag ni Satanas. Pero mabawi lagi hapon na, mami. Mo pala'y pagsugod ni Inday. May puruhan pa sa mausap ang iyang pagbati ug ato siyang magpuslan. Ang ako lang hangyo nimo nga sa sunod niyang pagbalik aron magpakaon nato. Ayaw na siya pakita sa ibong kasuko. Ayaw na nagbuka ang imong baba, okay? Kung sa iyang isulti, paminawa lang. Ug ayaw gid pagsumpay kung sa mayang istorya. Miha, pagpakahilom na lang, mi, aron makuha nato ang hustisya. Inday! Kumusta naman itong mga malditang dagko? Ay, naulbong mga kaspa, sir, ay. Nga naman. Ay, wala ba sila magdahom? Nga ako masirmunan? Nasiga kong ilahag mga mata, ug nang lisgag nila mga ilong sa lago, tungod kay ako mas langgiingnan nga, tungod sa pagkawalay, buot nila, mahinuon to ilahagi sa kuan. Na ako sila gipangutan kung ano, nakaako sila sa pagpagking away ni mo, luyo si buhag kaayo, ay! Kay, dapat manggunod to, sir, nga ila dyan kang irespeto. Dili ka, kanang pasukon. No, nagisukon nung kanila. Labi na si Inday Lovely, na naigo yun siya sa kuang isolto, sir. Ay, kay, naluoy gayud ako kaayo kanimo. Sa dihang, iya kang gisuklan. Na, wala mang kumaal, magsukul-sukul in taon o ginikanan, God. Hadlo kay kugaba in taon, sir. Ay, pero to ay di Lovely ay. Ampo siya rin nasulod sa ulo. Ha? Nangayo na siya nimo upasaylo sa una. Ang una niya pagkaligas. Ug imo nagdani siyang gidawat. Ug gibalik din he. Pero nakaako pagpakita siya pagka-rebuild. Na, tambag na ko mo, sir. Ayaw gyud padala si buhag kasuko. Pasag di sila nga, magsige sila singit-singit sa tumang kalagot. Na palapasan naman na sa pikas dunggan. Bitaw, sir, palapasan naman sa pikas dunggan nimo. Nung kang imo ang gasto na ibog konsensya. Kay, nagbuhat naman sa husto, sir. Ibaliwa naman lang pagkontra nila nimo. Salamat. Salamat, Inday. Mas maayo ka kay nakasabot pa. Ay, makamatngon ra gihapon to agduha, sir, ay. Kami gihapon si Jimboy ang muhatod sa pagkaon nila ron, sir. Kita lang duha. Andamaon niya ang ilang mga gamit. Kay ato sandadon para magpabilin silang gimpyo. Aron ba nga dili sila magmahay ug dili makaingon nga ngilad na gid ko kayo. Ako silang hatagan og special treatment. Oo. Piniriso sila. Pero akong ipakita nila ang maayo nga pag-atiman. Aron dili sila makaingon nga salbahis na gyud kaayo ko. Kung magdayon maning atong kahimta nga ingon ni Lovely. Wala tay kagawasan pa makakita sa kalibutan. Mas mayo pagmamatay na lang siguro. Mimi, relax. Relax ang sapa. Relax nga lupig pa nato yung mga baboy nga gitangkal kay aslunon. Binuang ni Lovely. Akong katungod ang giatakan. Unya ako na hinugikuhaan sa akong kagawasan. Kung dili ganita makagawas din eh. Makaingon yun ko nga, why, Diyos? No. Mga pwede pa. Di ko nung padungkon, ana. Naay Diyos. Mong di ta magpakawa sa paglaom. Ma'am, look. Wa ba mo apod si mong nahuna nga tingali gihatagan kay ning bugat kapag suway. Tungod kay nalimot na ka nga naay Ginoo. Nga kinahanglan sa nimong duawon matagkaron sa iyang Pinoyanan. Nga naay Ginoo nga angay nimong gahinan og panahon. Dili kay mas gihatagan nimong importansya kung unsaon nga sige kang makakwarta. Kaya wa ba guday ko'y simba-simba.
Once in a blue moon, yes. Kung agdahon ta ka, pugsun ta ka. Pero, di sa ka magtingog. Di gyud ka makahunahon nagsimba, mi. Agay pabago ng inahong ni mo nako. Bugat na kay ning akong gibati, love. Ayaw na tawag dungagi. Unsa na ka gibuhat sa salbahis ni mong amahan ay. Tinghalig wa na niya papauli atong way uwaw nga tsona. Tinghalig ba na tayo naghari ron sa atong padimay. Ay, ato na ba kita, sir? Dili pa. Nausab ang akong huna-huna. Magda kog laing upat ka tao nga atong ikuyog dito. Kay doon ako'y plano. Siya man, sir! Kumusta na mo? Sobra kalaay ang inyong kahimtang diha sud sa silda nga inyong nahimutangan unsa no? Kung dili lang unta mo mga burokenta, soberbiya, dili unta ka mo musangko diha. Kahayahay siyang kahimtang nga, uban ako, pero inyo yung ipangayo ang akong kasalbahis. Pero, napaghihapon ko'y kasing-kasing. Makamao paghihapon ko maluoy. Maong Jimboy, abriyan silda. Aron sila makagawas. Sige. Panggawas mong duha. Aron ta mag-istorya. Unsa kahay plano ni ining timbong niyo? Giisip na gyud ay minimong kaaway. Kay imo na magyubing gidad-an og daghang gwardya. Kinahanglan kong managana. Tungod kay wa ko magdahom nga nagbuhi day kong mga tigre og leon karong panahona. Ang mga tigre ug leon nga imong giingon, nahinanok ra gyud unta sa pagkatuog. Pero imong gipukaw. Pero sa klarong pagkasulti, kung nakigsulti ka lang unta nako ug sa imong mga anak, nga imo di ay kong ilisan, makalaom ka unta nga way isina nga ingon ni adto nga mahitabo. Diin dunay gilangkatan sa buhok, gitamparos o gikawras ang naong ug ubang bahin sa kalawasan. Kung nagpakatotoo ka lang unta, ug misulti ka nga wa ka nay gusto nako, then i-let go ta ka. Dili ko mo babag, oy. Kay pagkabati kung pugson nimo ang tao nga wa nay gusto nimo. Wa na kay kalipay mapaabot, ana. Ug dili na magmalinahon ang imong huna-huna. Pero ubos ra kaayo ang pag-ila nimo sa akong pagkatao. Imo lang dayon kong gihukman, Victor. O gikalimtan nimo ang akong papel. Isip imong asawa. O kay asawa, parehas ra gibug-aton ang atong mga katungod. Kung ako pa kay nagdaog laki sa atong panimay, o gipaila sad nako nimo nga umaabot na kong partner sa negosyo, himan-himan imo rang mahibaw-an nga nahimo di ang kabahin sa imong kinabuhi. Isip kapit, makaako kakaha sa pagngisi? Labing siguro, wa nako karong mga orasa. Gihaya nako, Victor. Knowing you, nga mas taas kayo og karbo. Klaro kayong dili na ko ni mo buhion, oy. Karon lang gani nga ako'y naalkansis tapad. Ako naman gani hinuon ang imong gisilutan. Hay naman ang hustisya ni anak. Unya imo pag yung gitiwasan. Kay imo yung gidadinhi ang imong kasaw sa pagduwa og kayo aron ibuli ko. Sige, padayon pa. Istorya pa. Ha? Wa na kay ka-istorya. Kung nahuman ka na, ako na sa'y paminawa.
Aron dili mo makaingon nga mananap ra kay ko kinaiya, makagawas mo ng silda nga gibutangan ko ninyo. Aron gawas nung makalihok, pero dinhira sa sud ining baya. Pero may mga gwardya nga magbantay 24 hours. Adlaw o gabi dunay magbantay. Tungod kay dili ko gusto nga mo iskapo kamo. Kay tingaling unsan say masuodan ang inyong mga wa na ko'y pagsalig ninyo. Dili na kahibudngan. Basta tao ganing limbungan, way pagsalig sa uban. Way problema. Okay rami anang sitwasyon na. Kaysa anha ragid mi maglublob sud anang silda nga imo na gipabuhat daan para namo ni mami. Ayaw pagpataka og tabi. Kay wa ka mahibaw kung sa hinungdan nga naa. Kompleto na ba nga among mga butang? Oo. Kay mag-unsa pa mo dito sa kong bahay. Nga dili naman yun mo makabalik dito sa pagsaka. Mao ba? Salamat sa imong pag-abandonar namo ha. Oh. Pagkalakas gid ay gahom adtong imong kirida sa. Kay mo among imong gipili nga mo'y himuong rayna. Pulis akong inahan. Ambi ang among mga cellphone. Unya na kung mabuang ko. Oh, Di cute mo ihatag? Wala ko ihatag kay gipino-pino ko na ang tanan. mananap! Mananap demonyo ka! Mami! Sungayat! Patsyuta ka! Patsyuta ka! Sige na! Sige! Pati si Mami! Kay isugal ko ni ang tanan akong kusog aron ka panalipdan ang akong inahan! Inday! Ati man na sila! Dito mas gawas! Kaya ako na ba ni Mami? Hawak mo! Ah! Bro! Uy! Ngano na siya? Gilad tingari yung dam ko. Main lang gani kaya nakabantay ko. Pilig ko surong. Paimnon ta kag tubig ha. Magkuha ko. Pinagong tinuod. Nga may nahitabo ni Mami. Uy, simpak ko uy. Nagdam ko kag nilad tungod sa imong kamingaw. Oh, Oh, ngayon tubig bro. Sige inom. Salamat, bro. Manawag sa ko sa inahan og magwang. May mga liko ta, Mi. Mag-ilis ta, unya mga un. Di ta magpadaog sa gibati na tong kadismaya karong higayon na. Paningkamutan nato nga magpabiling lagsik. Aron dili niya ta maglisod sa pagpiya ining lugar, Mami. Akong ipanumpa nga makapiya kita dinhing buhi. kalit man ko gikapoy, anak. Ha? Mas may pagmamatay na lang. No. No. Yes. Dili ko musukot, Mami. Huh. Ayaw pamugos kung dili ka gusto nga ako'y mag-una. Kung doon na may angin kawadaan o paglaom nato, unta ako. Tungod kay wa na'y lami ang akong kinabuhi. Unang pagbati na ako og tinuod ka gugma. Dito pa mapahinungod sa usa ka taong dili gyud maako. Kay gipanag-iya na sa uban. Nabinlan man unta ko kandumanan pero kipatay sa kaugalingon akong amahan. Pero ang sobrang kasakit nga akong kipati, akong gipagkigbatukan. Og naningkamot kong mubati og kalikon sa tanang higayon. Tungod kay naa ka pa nga nakinahanglan sa akong panabang. Mong ayaw ko gluyahami. Ayaw ko padungga nga dawato na lang nimo ang kapildihan. Ining away nga atong giatubang karon. Pagpakalikon. Kay ikaw ang akong inspirasyon. Ikaw og si Jude ang naghatag na kong kusog. Human atong bakyo sa akong kinabuhi. Mong cheer up. Cheer up. Di ba ang inahan, kanunay man nga muamam sa anak? Saki ang ipakita na akong kalikon, Mami. Kay ipaniguro na ko nimo nga maangkon ra gyud nato ang kagawasan. Isaad na ko nga sa ikaduha na akong kagawasan, pabayro na ko ang utangan.
Ano man? Bro, Ngayon di ba ginako sila makontak? Kadaghan ako misuway sa pagpanawag, di ba ginako sila makontak? basig busy lang. Maungki ko mga phones. Usman lang niya na akong tawag. Salamat sa pagkaon nga imong giandam, Inday. So, nana kay bagong agawon nga mumandar nimo sa paglihok dito sa bay. Ay, wala man. Pero nakasabot ka kinsabot ipasabot ni Mami. Ay, oh. Wala man siya dito. Inday, kung unsa may nakaingon nga mibali ang imong pagbati ngadto sa kong amahan, dili ko na naugaton. Kay naamang ka nga nagpakita og concern sa mayor. O sari akong ipanghinaot. Nga dili unta mo abot ang higayon nga ibali na sad unya nimo sa iyang kabit ang imong paglaban. Ay, dili ka na mahita pa. Dili gihapon na tumatakan. Kay kami gani si Mami nga nagpangga og naghatag sa among dakong pagsalig diha nimo. Dali naman gani kay nimong gipalutaw nga mao'y sayop. Tan-aw ra ba nako atong bayhana? Maayo kay mudag ulo-ulo. Maong may posibilidad nga madaka ra unya. Pero sa laing bahin sad, magpasalamat gihapon ko sa imong pagpakabana namo ni Mami. Og ni Jude kani adto, Inday. Sa imong pag-atiman og fake nga pagpangga, ha? Dili mo guguingon, ana. Natural, imo gyud dipensahan ang imong kaugalingon. Pero sorry kaayo, ha. Mao gid nay ako nakita. May kay kang muda sa imong papel. Imuming napatuo nga naa na mo ni Mami ang imong loyalty. Salamat sa imong pagpakaron ingnon. Kumusta ang unang adlaw sa inyong pagpanarbaho? Oh, enjoy! Lingaw ra, tungod kay... So far, kaya raman kayong tahas. Nya, okay sad ako mga kauban sa opisina. Kawas lang sa sekretary sa among boss nga. Multi kayo. Pagkamahal, gis pahiyong. Labi nang makakita na ako. Na, but lang. Huwag ko sabot, oy. Kung siya akong sa... Nga, ano magwa siya malipay nga nahimo kong kabahin sa ilang pundo. Basig. Ba't itihalignaw nga inyong sekretary? Ha? O niya, ito na may kalit kami kung sa ng anghel nga gwapa, nga mao ikaw. Mao na secured. Pwede. Oy, ang ako nabalitaan sa ubang mga marites sa opisina. Kay paligasunon ang maong sekretary kay daghang lapses. Oo. May puruhan nga ikaw niyang puli. Hilom, uy. Basin ba ya? Kumusta imong boss? Uy, burasyag nakasaw sa tanang grasya nga gisabuag sa Ginoo dinis yuta. Kay gwapo na, hustos parog, a real gentleman, ug pagkamati-nahuron di kaayo. Nga naman, muamin inikabot ni mo? Bye. Time para goodbye. Bugal-bugalo na lagi kay ka. Kapoy, sige serious ba oy? Ato si pagawas panagsa ba ang pagkayawan on, di ba bro? Sa guli ay. Nasa di sungay nga nagpahipi diha. Uy! Uy. Pero, di rin magpatagka og pagawas. Unya na kung kinanglanon sa gayon. Nagtuo kang buutan eh. Mangtasan na oy, kung may unhan. Aw, kung unahan, ay gigsibog. Kay wala mausuron ang magpadaog-daog lang. Labani gid ang katungod. Nga anong nang hubag man ka ng imong mata? Kinsay nagpahilak nimo? Ay, wala, sir, oy. Tugaan sa tinuod. Giunsa ka man adtong inahan ug anak sa akong paglakaw. Ay, wala magud, sir. Wala magud, sir. Gimingaw raman ko sa akong mga katigulangan, sir. Dugay na bitang ko lang kauli sa amo. Ayaw lang sa pagpauli, ha? Padadilag kwarta ang imong ginikanan. Inglang nga sa pagkakaroon, dili ka na makapauli. Kay daghang kagag trabaho nga giatiman. Ayaw ka malaka. Ako rin mahibaw nimo. Ayaw lang una paglakaw-lakaw
Kay way makaatiman atong duha sa pikas bay. Ligogong? Ako, primo. Hail man mo. Ganong wa man mo tres palibot sa ato. Lihay lang sa kainit ni Mayor Victor Manoy. Gimingaw na kay ko ninyo eh. Kalit naman kayo mong nagawagtang. Kumusta naman ka? Nahibaw ko nga dili ka makabiya sa Mayor Manoy. Kay asa ka man paingon. Mao lagi dong. Diya naman yun ko manginabuhi ko sukat pa sa siyugdanan. O usa pa, di ko makasensayon og biya sa mayor dong. Ano man? Mag-istorya na ko sa ba? Manawag na ko sa primo. May unod tong sinultihan ning manunggugong bayda. Mausay ako sabot. Ay lang una nag-ipahibaw ni Judah. Ato ra ni. Unsa man. Sige pataan ni. Hey! Humanta mahitabo. Mura naman hinuon kagwa, oy. Ni-focus ka naman noon anang imong trabaho. O gikalimtan na lang ko. Pagklarog sigihon pa ba ni nato, oy? Kay kakapoy bayag paabot sa wa. Mao ba? Mogyod. Ayaw kabalaka. Mamawi ra ko. Pangandam. Kay ugma. Akong igahin uban nimo ang tibuok na akong panahon. May numero mo ni Manunggugong, bro. Nga naman, bro. Mga ilang tako kaya ako siyang tawagon. Ako lang tang ipasusi niya si mami ug ate. Kaya di mo ginako makontak. Pwede ko mga siyang number, bro? Uy! Anong dili ko? Suko gani kong dili ka mangayo. Okay. Mauna ang iyang number. Dong, Ay, magkaroon. di sa munisipyo dong. Kay magigbalakaw manggod si daddy ni mo. Kumusta naman siya diha? Di ay. Sige nag-abot ang kilay, sugat pa kaniya. Nagkis dumanaw, parang isapot. O kining mamaliho ko nung Sa orsa man dong. itsi ka nagkukug nga nung di ginako makontak sila si mami ug si ate. Mayor! Ing na si Lolo, Emil og Rolling. Nga mo pull out na diha, ha? Kay gikinahanglan na ko sila. Pero diha ka lang, ha? Mayor! Oh, wow. You choose the right music. Love it. Happy na? Oh, yes. Kay imo man gituman ang imong giingon. Nga you will spend the whole night with me. So, atong pahimuslan ang higayon. Oh, Gusto kong muhanggap og labas nga hangin gikan sa dagat. then let's go somewhere para matuman ang imong giingon. Tingali biyagi kapoy ka sa atong hangop, ha? Then, hupayon nimo ang kakapoy nga akong bation sa atoon niyang suroy-suroy. Here's your coffee. Oh, uy.
Imo magidahang to din sa bahay imong trabaho, mao nga giandaman tanan ka ng kape. Pero oy, tambag lang ha. Ay kit pagsigig pamuwaw kay di na makaayo nimo. Wa makakontak ninyo sa Manong Gugong? Nako, wa. Ambot lang ka ni bay primo. Nakadungo ko sa akong nabensyon ba? Doon ako isa? Corny kay ka. Di ba di mo ingon nga unsay imo ikatabang? Nanguta na si Jude. Wa ba makakontak nako o barka nimo si Manong Gugong? Wa, dude. Nga naman, bro. Nanawag man gugong niya nga ipasusi sila si mami ug ate kung ngano din ako makontak. Aw, basig pulos busy uy. May tag-ana lang. Think positive. Husto sa ila, bro. Di lang kita una-una og dautan. Relax lang. Mukuntak na kaya po di mo kalit ang imong pamilya. Na loves. Ka-weird sa dinig napita uy. Sa kadagang dagat nga nindot nga atong maadtuan. Nalo bang dinhi man kita pa inon? Tungod kay, mas nindot din eh. Romantic. Wow ha. Laki sad ka. Pwede ba? Ayaw mo niya pagdaghan pagreklamo. Ana, ngadto sa unahan. Kay tuwa dito ang mas nindot nga punduhan. Okay. Gogong! Sunod po, sir. Good. Mami, magtinabangay ta. Pag inabdik yun, Unsay mong plano? ingon ini. Asa madapit ang giingon nimong nindot nga punduhan? Hain? Nga, niog magkayo didinhid. Maong the best nga himuod krimen. Ha? Uy. Unya di ako ni Mudana. Dada din eh. Mabalik ta sa atong agi. Bravo! Bravo! Maunay gugong kalauman. Rolo! Emin! Rolling! It's your turn! Are you ready, Mi? Hagbaya. Then play. Ay, usa ba? Mami! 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 Si Mami! Si Mami! Si Mami! Tapo! Mi! Aspas mi! Ayaw bihiling ihapas! Aspas! Sakit na ba ito? Huwag kong masulit ang napit. Ang hirap mag-istorya mi! Ang importante nga paspas na itong atong mga lagang. Dali! Ang ginoon ni mahibaw na ito ha! Magpapasalamat na lang nga nagkagawas na ta! Gugong? Ganun ako pa man, sir. Ganun sa kadaghan si umasako. Ako pa mangyod ka. Wagit mangandi sukat ka mahibong kriminal. Anong mga magi? Yung napili. Ang mga kuto kinabuhi. Tidak ko mga sunog langit, sir. Tidak ko mga sunog langit. Kung mamatay ko, dito mong tambok si Perno. Ulungan na ka mong drama, Gugong. Di ba giingnan ta ka nga ang tanan ni mong buhaton na ay bugti? Di mabayar ng usapi ang tinuod nga kalipay, sir. Huwag yun sa kwarta ang tinuod nga kalipay, sir. Kung hindi, naagyon sa iyong pagkalimpi o konsensya. Pero, wala ko anak, sir. Wala na sir. Ibitugot man ko nga, mahugawan ako nga. Di ito maglangay, Anabi.
Kita man nagagistorya kidaghan kayo kog buhaton. Padayon ta. Kay gikapoy na sab ko. Gusto na kong mapahuway. Sige na. Love, anak. Dili na ako hapit na gawag sa pagbitang nga kamangatin. Mahuwag, anak. Mahuwag ka na ako. Okay. Nakasabot ko. Kaya po gani mismo nga. Bata pa ka ni mo. Ginasagit baka anto sa kakapoy ni. Pero, mangitatag atong kadang pan. Kanang safety nga lugar o kasaligan ng mga tao, mami. Anak, nakadungog ka aron. Yes, ma'am. Klaro kay nasound sa undungan ang kanta. O klaro sa tin ako nakita nga usa ka chapel lang atong gidulngan. Mudagong tadiha, anak. Anak na magpatabang. Salamat. Salamat sa pagtubag sa among mga pagampo, Lord. Salamat. Mia, kumbinto di sa mga madre. Salamat. Ay, Mia, naay may gawas na madre. Dali, Mia, atong duulan o atong sumbungan sa tanan natong problema. Atong itukan ang tinuod, ha? Bahala na. Ang importante, nga malukat ta sa kuko atong imong pana. Maluwas ta. Ako sakit ko. Di magwata ka sakit. Pura ko pawag tagis kalibutan. Si Madam Prosana o si Lovely. Ayun sila. Madam! Ma'am Lovely! Madam! Hindi na ko magwata. Ang kasakit. Mao na ang istorya, Sister Tina. Oh my God. Dako kayong among pasalamat sa Ginoo nga iya may gigiyahan paingon dinhi. Tungod kay dinhi, siguro ang among kaluwasan ni Mami. Please, sister, tabangin mi nga makapahuway dinhi karong gabi una. Ug ug masaya sa buntag. Tabangin mi makapalayo alang sa hingpit namong kaluwasan. Inday, Sir, wa manawag si Jimboy. Aron magpahibaw nga doon na sila problema sa pikas bay. ay wala man, sir. Okay na kayo sila dito, sir. Ay, maong dili, may tabo nga. Doon na pa'y mutumaw nga reklamo. Mo pahuway nako. Ah, sige, sir. Anda magsayo ang pagkaon. Atong duha ka badlungon ug maaron mahatod dayon ako. Kuyog ta, sir? Huwag na bro. Oh, uman ako pag-isulti ni Manugugong. Pero ang pangunta na sa lagi. Kung saan na ako sigura sa makontak, nagkalit pa siya nawa sa ire. Ha? Ano ka? O basig, busy lang. Naibaw ba ka? Dili kay driver lang ang trabaho ni Manong Gugong sa imong amahan. Pura pa personal bodyguard ang iyang dating. Mayon tagyagi ko matubag na. Aron mahilo na ko. Kaya wa ko makasabot sa kong kibati. Way hulong ko ba? Nakulukan. Oh, Mga G na ta. may pa. Tana bro. At tungiyam po ang maayo nilang pagbiyahe ni Tatay Amboy ug niluluusting balik sa dapit nga atong gigikanan. Tungod sa usa ka importante kayong butanga, kinahanglan nilang atimanon. Ug ato sang pangayoon sa Ginoo. Ngayuli silang duha dinhi nato nga maorbit gihapon. Luwas sa tanang katalagman. Sa ilang kabutan, nagkasiguro ko nga diligid sila pasagdan sa Ginoo ila. Unya, magsugod na ta. Okay sa may mulid sa prayer. Ako. Ginoo. Tabangin taon ko nga magkalingkawas ing gapos nagbukos na mong duha ni Mayor Victor. Sa usaon, di magin ko makatuon sa iyang ipanghaylo ako. Ang akong ikinahanglan, Ginoo, mao ang kaluwasan sa kong kalag nga nauli po na og maayo ni Satanas nga Mayor. Diyos ko, unsa ba akong buhaton aron magkalingkawas ko sa laing sa may pagpati ko na naapag yun umaabot nga laing krimen.
Diin iyak mga tagad og bahin. Dili ako, Lord. Dili ako. Ipalayo itahon ko sa iyagahom. Di na ko gustong mahimo na sa kay instrumento sa dautang pinuhatan ni Mayor Victor. Malinawon nga nakatuog tungod kay inyo man ming giampuan. Salamat gid kaayo, sister. So, ready na mo sa tuna o pagkahuman, maglakaw na dayon. Salamat sa hapsay nga pagbiyahe paingon nganhi sa airport. Buotan gid kaayo ang Ginoo. Tay mo kanon ni amo din eh. Hay, mapaya mo pagabot. Gikan Manila. Og, tuwa dito si Kuan John. Kauban si Primo Gila. Tay paamin na ko tay nakalimot man ko uy. Luusting, paamin ako. Kaluyan ka sa Diyos. Si John. Wala gid may cellphone si Mami tay. Kung doon na kay ikatabang anang mahina, palihog na lang ko kontak sa akong mangwit, bi. Og... Pagsulti mo! Si Ate Lovely? Hello? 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 Tingon, Annie, Jude. Amin si Mami. Ugat amin niya sa imong nahimong tagaan. Oh! Ayaw pagtugay, ha? Dili may gusto nga. May Biyog si Ate. Aron dadun din, Ngano ka birto kinigit? Uy, halabit ang sir na! Nagkiat lang na ining Jimboy. Jimboy! Uy, Jimboy, hain ka ay! La, pagka naugon ko kang sir! Jimboy! Unsa kinita mo, ha? Rosana! Lovely! Wala sila. Unsa! Tos na kayo! Di ko musugot! Niya sa palibot! Ipapalitan sila! Di ko musugot! Tumawa! Ano sige pili? Hasta ka mo ngayong pamilya? Giunay lang niya tungkol sa bisyo? Di na buhat ang normal na tao. Kung dili, naapay laing hinungdan si ang tangilad karong panahon na. Kung ako lang pagbuton. Sa pagkakaroon, ato lang una ning iluom. Labing siguro. Nang hasi na turutan may usa nga musukwahi sa ihang gusto. Sige. Tigumon ko lang una ning tanan. Ako paminaw ng... Wa! Imposible! Imposible! Imposible kanta ng sok! Basta kay dadlagi sa dili pagbalik, sa ko tabangan! Kung mapakyas mo sa gisangon ninyo! Ay, salamat! Salamat intang kaayo, Lord! Daghan kayo salamat! Nga imo lang dahil giputo lang ako ang pagpakako ng kitong drama, oy! Kay doon ako laing giplano! Ako magudot at pangitag paagi ko nung saon nga aron nga makamibuka lang ako ag dugo sige buhat ni Mayor Victor ay tuod kay saksi gyud ako sa iyang kabadyaga. Ang una ni gibuhat, pero siya lagi gibuhat. Sila gibuhat sa mahang kwanggol. Sa juta lamang ligas, gihingin na nagihag anak. Nga, upag ni siya. Pailon ra gyud niya ni siya sa Ginoo ba? Mayrang, dili lang yung bakitaan sa iyang mga tao. Sila si... Punta! Balik ka! Sir! Sir! Ikaw ba? Ayaw ko natandog na ba ko sa ipakita imong simpatiya nga rin ako. Mituo ko sa imong ipakita ang kamatinud-anon nga rin ako, Inday. Nga mas nakasabot pa hinoon ka nako kaysa way mga batasan akong asawa o anak. Talaga kung sa ilang mga kabuang, ha? Ini-ari sila mula ba nako? Gitabangan hinong kalagaway. Makarahong dago. Saan maayo ka na? Madili gyud, sir. Inhustisya ka na. Correct! Ha! May pagkakaitarong kag utok. Pero ang mga way utang buot. Ha! Sayon kay silang nakapasakit na ko.
Gisakitan ko, Inday. Sir. Mga gusto kong muinom. Sir. Maghubog ko. Aron akong malimtan ang ilang gibuhat kapag supak din ako. Paghuwag bino. Og duha ka baso. Nga nung duha man, sir. Para bugnong tubig. Dili. Ubani ko sa akong pag-inom. Siya na, sir. Mali ka man. Nasiya ka man, ha? Ayaw ko bali-bali. Aron dili ko mahiubos ni mo, Inday. Ay, dili, sir. Oy. Dili, manggod. Nakalitan na gani ko. Kung mauna, lakaw na. Yes, sir. Gibati. Giahak din. Salin sa kilat, oy. Ako na magkuhiyang galingawan. Hala na. Managinot lamang siya na ako. Nahibawag na siya. Nga nalimot ako ng inom. Tungkol kidugay, nagigay ko ang nawagtan sa buong probinsya. Nga abunda kayo dito sa tuba. Inday! Ay, sir! Unsa man? Bugat ka ng botilyang bino? Asan daw ka baso, ha? Wa ka pa man mabalik? Pagdali! Aron dili ko sa motor? Yes, sir! Oh! Pagkahawang ba? Unsa ba nga? Murahi may noong kong nagpangita sa presensya sa atong punhitang dako. Hain ka katong manuksok ay wa man ginakatungan. Ha! Mahibawaan ko lang nga dunay nagpaluyo sa ilang paglayas. Ako gid siyang utangon sa hari. Yeah! Anak ito magipangayo, sir. Sige. Ipis. Ma'am? Are you okay? Karon nga nagkaoba na kitag si ate ni mo, okay na ko anak. Hapsay na kaayo ang dagan sa kong hunahuna. Paong nagkasiguro ko nga magkatuog na kong maghayang. Bantog ra permi kong gikulbaan. Kay daghan naman ay kainggil-ngig ng mga panghitabo ang inyo nasugatan ni ate. Sa nahimo pa lang niyang saan ako. Kung ako gid siyang paninglon, dugay na kaya ng tingkagol sa prisuhang amahana. Pero sa kabugat sa kundugan tungod sa iyang mga pagpasakit na ako paghihapong giam-ama ng akong kaugalingon o giingnan. Nga ako siyang isumbong sa iyang gibuhat. Sigurado mong mauwawan, maguba ang iyang ngan o reputasyon. O ang mahitabo, maamong ang iyang posisyon. O kung mahitabo na, maduhig ta tungod kay bisag unsaon di magid malalis nga kabahin ta siyang kinabuhi, maong maamong ta. Asa pa man unya ana ang kalipay nga atong gipangita kung maguba na sa hingpit ang iyang pagkatao. Yabot ang tanan, maangin ta. Maong bisag puno sa kalagot ang akong dukan. Ako pagyapong giingon akong kaugalingon nga he deserves a second chance para sa uban. Ato lang unang hatagan og higayon basin pag mag-ending gyud sa dakong kausaban kay mahimo mang buutan. Inig puti sa uwak. Laon sa makaniya, ha? Nilagngisi ka man. Lami man ganing ibuhakak og katawa, sir. Oh, di mo katawa ka. Didaan ka. Lain na sa kuntama og mahubog. Laay kayo, no? Ay, mingawa, we. Dapat unta kong naaiinom. Nasa'y music nga atong paminaon. Maminagan! Mas enjoy pa, sir, kung atong sayawan, sir. Tuod. Mas lingaw kung naay mo sayaw. Maong andam diha. Kay magpatukar kog nindot nga music para imong sayawan.
Ako rin din, sir. Ako rin din masayaw kan. Pero si Ray, ikaw naman masayaw, sir. Shoot! Wala problema. Pero ang akong sayaw ka ng magbinagsata. Balos-balos ta. Siya lang? Deal? Oh, sige, sir. Kita mo at lukon. Ako? Sige, music, sir. Kamusta ako? Kadiyot lang. Yun ay lang, sir, yun ay. Wala pa ka na music, sir. Nag-chat-chat na ka. Okay. Ay, Niyang music. budot na, sir. Why? Sexy nga music mo na, sir. Oh! Sexy. Maungkol mo sayaw ka. Kinahanglan nga maghubo ka. Nakapag ko, pero nakadangog ko. Hubo. Diyan, sir! O yung bubo, sir, sir! O yung, alas, mara ko galit na wasan akong kaumbog. Hubo. Mara ko tagnaan sa bar na, sir! Tuman na lang akong giingon. Aron. Aron ma-enjoy tang duha. Ayaw ka malaka. Makadawat kag bonus. Bisag layo pa ang Pasko. O inom sa... Dugagi imong tagay aron... Way uwaway. Ako, maawla ko nga maghubo, sir! Ay, diligid noon, sir! Kini. Kipurabuyag, sir! Doon na pakiti ikabuga! Inom sa ko, be. Unya, balik sa music sa sinugdanan, sir. Kay bati, makayaw na ngapit naman ang human ng music, sir. Sugda sa sinugdanan, sir! Elisa na tugmas nindot. Tagas. Okay. Dance, my girl. Yes, sir. Alam mo na ko, pakubo ang akong... Inanay lang. Inanay. Bati na kalito. Kubo ng gisulog, sir. Inanay. Aron malingaw kami, or... Kana. Unay gusto ko. Hinay. Ay, kalita. Kana. Ay, inay. Sige, kiyay. Sila, sir. Ginaginot ka man tayo ko, sir. Inday, kanindot ba ni mo muki ay uy? What, sir? Inday. Nana, sir. Nakita ninyo mo ang akong tanan, sir. Wow. Doon namlay kay tinaguan. Ay, nalingaw ako sa Inday. Inday. Kanindot ni mo glas. Lingaw ako kay. Inday. Ayaw naman to, sir. Ang naman na, sir. Inday. Ila, okay lang nimo nga niya sila si Mami og Ate Lovely? Anong dili man? Ikaw, bro. Bro, dili ba ikarupatan nag-uban? Hinoon sa una, si Ate Lovely na ang napuno na to. O karon si Mami na nimo. Maong lindot. Alig rin man ta. Dili mo madisturbo sa inyong gustong buhaton? Nga no madisturbo man, uy. May mga batang gagmay na. Nahiba mo kung sa lindot lisgutan nato ron? Unsa man? Ang umaabot na tong pagbalik dito sa dapit nga atong gigikanan sa lugar nga ubos ang gahom sa imong amahan. Ha? Ha? Unsa mo kuno mo? Nganong imong man kuno ana imong reaksyon? Dili ba di mo mutuo sa panultiyon nga home sweet home? Dili gid pwede nga forever na lang ta magpalayo kay mingawon man ta. Bisag kapila pa taman luod sa dapit nga imong gitalikdan kay daghan tag experience ini mga kasakit. Bation ko kag dakong kaikag sa pagduaw ini pagbalik. Kay dili masad lunlun sad memories ang nadiha. Kun dili naa si mga randumon gid kayo. Pwede mo join? Uy, abi na ko na hinanok na ka.
Ay, nabaguhan lang tingali ko sa dapit. Pero, daghan sad ang nagduwa-duwa sa kumuna-huna. Mao bisag unsaon ako giyong ako mga mata, tigid ko magkapahuway. Mao di gawas na lang ko. Usa na sad ka bagong yugto sa imong kinabuhi ang imong atubangan karon, love. Tinuod na. Usa ka bagong yugto sa kinabuhi nga puno sa hagit. Tungod kay niaman mi sa sitwasyon nga kami na lang. Uban sa among inahan nga unta, pagkadako pang buhi sa tao nga mo gitawag og kaligis sa among panimay. Kinahanglan ako mulihok aron katabangan si Jude sa among pagpanginabuhi. Ayaw ka mo kabalaka. Oh, Mami, ma'am? Hasta ka nagpabiling paghapon nga nagmata ning oras, ha? Sagdi lang anak, wara ni kaso. Tungod lang tingali ni kagiharian yun ko sa tumang kalipay. Tungod kay nakalikay mi ug ang imong maguwang sa kamatayon. Dili gid lalim ang inyong naagian, ma'am. Gigiyahan lang gid mo sa Ginoo. Tinuod ka na. Kay kung wa pa ka ang Ginoo uban namo. Ambot. Asa na kami napitan na padpad. Pero ihaming gitultulan kung asa kami paingon. Ihaming gilitay sa kadautan. Dito miniya isangko sa dapit. Nga naa ang mga tao nga Ginoo ang naa sa ilang kasing-kasing. ato to silang balikan mi kung mamaulit na unya ta. Wala ko'y plano pang mapakitag balik dito sa ato dapit. Ang naturuman ako, anak. Gawas ng tingaling patay na si Victor. Ma'am, Wala ko lang ipanghandoy karon. Kuntili ang iyang kamatayon. Nahibaw kong sayo. Kay ang Ginoo miingon nga kinahanglan kang mo pasaylo adto na kasa nimo. Pero dili man gud sayon ang iyang gibuhat. Dili daling kalimtan ang paghimo niyang miserable sa akong kahimtang. Kanindot sa akong pagkabutang wa ko magsalig niya. Kaysa pagkatinuod lang, ako ang naghimo niyang tao. Wa siya'y nahot sa dihang niabot siya sa akong kinabuhi. Hangay siya magpasalamat. Nga nakaton lang ko sa pagmahal niya. Mao nangita ko og paagi nga dili siya mawa nako. Okay, dili nako ikaawaw. Dili nako ikaawaw ang pag-angkon nga sayo na kay akong gitahan ang akong pagkababae nga to niya. Aron makorner siya sa akong mga kilikanan. Ang salpahis, dali ra kay midako ang Kalit mitaas ang garbo sa dihang nakatunako unsaon sa pagpanikay sikay kay ako siya gitudluan. Daghan siya nakatunan ako. Kung unsaon aron nga dili siya magutman. Nakaton siya sa pagbarog siyang kagalingon. Siyang kagalingon mga tiil tungod nako. Usa kay nahimo siyang kinabuhi no kung napunta pa siya og laing babae. Mao mga anak. Kiniray ako isulti ninyo. Mawa man mo sa mga kamot sa inyong amahan. Dili kamo malunusan bisag dili pa kamo mo trabaho. Pwede ra mong dili mulihok kay naapa ko. pero mas nindot na kami mismo mulihok, ma'am. Dili mahimo nga amo lang lingkuran ang kurso nga among nahuman. Kinahanglan nga amo ginipahimos lang. Husto si Jude mi. This time, pasag diming makabaw sa tanan nimo mga paningkamot aron sad namo makabot ang hustong edukasyon. Pagkanindot kung doon na ganoon tayo matawag nga amahan unsa no? Amahan nga responsable. Og labaw sa tanan, nagbahal gyud siya mga anak. Ikaw. Ninyo. Tungod kay inyong nakita og nailhan ang inyong amahan o inahan. Pero ako, huwag yun din taon makatagi o higayon. Bisag masiklapan na lang unta ang dagway sa akong amahan o inahan. Maong, swerte paghiharo. Huwag ati labli. Tungod kay inyong nakita o natilawan ang pakikuban sa mga tao mga naghimo ng instrumento sa Ginoo. Ngayon yung makita ang kanindot ining kalibutan. Pero, mas swerte ta kung mamahuway na ta aron dili ta magduka nga matrapaho ugma kay 10 oras na. Oh, Ano, sige na mga anak. Mamahuway na ta. Ngano ni aman ako maghigdag ni ining carpet sa sala? Utsa. Ha? Ano? Morning! Sir! Salamat ha! Salamat sa imong paglingaw na ko gabi. Ha?
naibdan og pila ka buok ang tunok sa kong dughan. Ulo ka, sir! Ganong imong taong ginamtan, sir! Ayaw pagsaba. Aron way usang masayod. Isipon kayo nato nga atong tinaguan, Inday. Kay kung mabulgar ang itabo na to kagabi, ikaw naging unya ang akong mapasanginlan. Kay ako, mutak ramagibos kong baba. Ato gining ipalabi aron ko katawan. Kasi kinsa kagod nga akong gipahimuslan. Mayor! Kung wala na ako'y bili! Kung wala may bili ang akong pagkatao para nimo, pero ako... Mayor, ako pa untak ini ikahangad ang akong angtang ato sa tao nga mamahimo niya na akong ikarelasyon. Tungod kay ako magigyambingan ang akong pagkababae nga dili maugawan. Sa akong kapobre, wala akong laing ipangandoy. Kung dili, magpabilin akong birhen. Pananglit! Dili magid ako mahalin, pero... Wala yung gaabti ka ikon! Kaluay! Ikaw pa! Ikaw pagkatintaon ang miguba sa akong pagkatao! Mo ginawang gitiwasan ang akong pagkapobre! Inangain mo sa datang kong hatagan o higayon! Aron mo gilaw sa pananaw sa uban! Ayaw pagsaba kayo mana. Mana. Ako pa nimo, magpasalamat ang gibuhat ko kadto. Tungod kay dili ta kapasagdan. Ako ipaniguro nimo nga nindot ang mamahimo nimong kinabuhi kung imo lang dawaton sa way daghang satsat. Kay kung buot huna-hunaon, kung wa pasad kay gusto nga may mahitabo na to, pwede raman kang mulikay, oy. Nabugo! Pero sa may magibuhat, imo mo sa kong gipaganahan, lalaki in taon ko, Inday. Paganahan, baguhan! Nalimot lang ka. Normal ko. Manghilabot manggani ng abnormal ako pa. Dili ka ngay mo hilak sa imo ginangatan. Kay pasalig na ko nimo. Tungod kay ako'y nakauna. Magkinabuhi ka na nga reyna og dili mo tsatsa. Nakasabot ka? Matod pa sa mga marama. Cheers na lang. Kay may enjoy sad ka, di ba? Unsa magay sunod nga mahitabo. Kay gilaan, sunda ang uban pa mga sumpay ning atong sugilanon nga naguluhan. Judas Redentor. Sugilanon nga sinuwat ni Monique de Gracia sa Sidon. Upo sa direksyon, Jennifer Dato Mendoza. Spinner, Ariel Mangao. Audio editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Ricky Garing. Dalit yapon kaninyo sa RMN Drama.